no? Nganong kinahanglan pa man magnilibakay. Mao jud na isa nako kapangutana ba. Ang rason nganong magnilibakay, posibleng nasuya ka sa iyang pagkatao. Posibleng wala ka ganay sa iyang pamatasan. O posibleng papil na nimo ang imong pagkahimantayon. O grabe ka. O tinuod yun na. Kung dili ka ganahan sa katao, ayaw panglibak o panghimantay. Basin labaw pa kang daghan og apan sa imong kaugalingon. Tinuod na, correct, 100%. Kung dili ka ganahan sa isa ka tao, pwede nimo prangkahan ug nganong dili ka ganahan. Tama. Kung dili ka kaprangka, paghilom-hilom na lang, ayaw pasagad tabi ngadto sa imong silingan. Unaha imong kaugalingon o imong pamilya. Basin wala mo'y pagkaon sa inyong balay. Basin hugaw pud inyong balay. Panghinlo sa una, tama. Ayaw unaha ang pagpanghimantay. Walay pa nagbangi nga mahitabo kung dili ka manghilabot sa imong isig ka tao. Tama jud ka na 100% nga tama. Unaha jud imong kaugalingon. Ayaw sag-adto sa siling, ayaw palabi para walay pa nagbangi nga mahitabo, parang way-away mahitabo, no? Una sa imong kagalingon, trabaho sa diha, basig wala may pagkaon. Na. Ang imo jung baton, dili ka manghilabo.